Hello mga igsoon, kumusta? Magtuon na punta og isa kahim. Pabor ni mga igsoon karon sa mga millennials. Kay ang akong napili nga him BF62. Amen. In you Lord, all I'm living for. Loving you, Lord, to the uttermost. Lord, forgive me if I've left my first love. That's the bride I love for you. You are more than anyone I love. You are more than anything I have, even my dear self. Nothing can compare to my beloved bridegroom. I give you the first place in all things by faith. Let nothing take your place in all my heart. Infuse me with yourself abundantly till we meet, dear Lord. I love you with my best life. Pagkanindot sa maong him mga igsoon, kini nga him mga igsoon, tagaan na to og pagtagad karon. Ato siyang tunan tungod kay sagad ni ginakanta nato sa atong personal time og sa uban pod nga mga diha sa meetings. Gikan sa akong nadungog mga igsoon, duna gyud ko i-comment aning him BF62. Ilabi na mga igsoon sa pagkanta subay sa nota. Gikan sa inyo nadungog mga igsoon sa akong pagkanta, kuyog mga igsoon sa audio sa atong him app. Ang pagkanta ni ini mga igsoon, makaingon ko nga 50% duna gyoy kakulang gikan gyud sa original nga paghimo sa niini nga him mga igsoon. Kasagaran akong madunggan sa pag-awit nato niini nga him, giinani mga igsoon pagkanta. Loving you, Lord, all I'm living for. Loving you, Lord, to the uttermost. Lord, forgive me if I've left my first love. That's the bride I love for you. You are more than anyone I love. You are more than anything I have, even my dear self. Nothing can compare to my beloved bridegroom. Sa stanza mga igsoon, duna gid siya'y kalahian gikan sa original niya nga naa sa atong music sheet. Example, kining sa first line, loving you, Lord's all I'm living for. Ginani pagkanta sa atong mga igsoon, loving you, Lord's all I'm living for. Pero sa original, inani, loving you, Lord, all I'm living for. Layo ra gyud kay mga igsoon, no? Loving you, Lord, to the uttermost. Lord, forgive me if
I've left my first love. That's the bride I love for you. Ining lines sa You are more than anyone I love, you are more than anything I have. Ginaina ni pagkanta nila mga igsoon. You are more than anyone I love. Pero sa original, you are more than anyone I love. You are more than anything I have, even my dear self. Nothing can compare to my beloved bridegroom. Kining sa bridegroom, usay madunggan ako nga to my beloved bridegroom. Sa ginainana paghay nila mga igsoon. So inani, nothing can compare to my beloved bridegroom. So gisubay nato ni sanuta mga igsoon. Ato ta sa chorus. Inanion gid siya pagkanta mga igsoon, no? I give you the first place in all things by faith. Let nothing take your place in all my heart. Then kanang sa infuse mga igsoon, infuse me with yourself. Ginaya na ni pagkanta mga igsoon nila. Infuse me with yourself. Tanawa ang nota. Infuse me. Pero sa original, infuse me, dili siya infuse me, kundi infuse me with yourself abundantly till we meet, dear Lord. I love you with my best love. So inani mga igsoon, balik-balika lang ninyo og sabay mga igsoon sa katong pagkanta nako with the audio mga igsoon sa atong hymn app. Tun-an lang nato mga igsoon. Utro na ako sa pag-ingon nga wala gi problema sa atong personal time. Pwede nato postpone ang nota, depende sa iba sa atong gana. Kay ganahan man kay ta mo discovery og nindot kayo nga mga nota nga pwede natong idugang para sa pagtandog sa atong pagpati. Pero kung ipresentar na nato ang hymn mga igsoon, mas maayog yun nga naa subay sa hustong nota o subay pod sa hustong timing. Amen. Dayon kay ang Ginoo mga igsoon. Bye bye.